Nagtuon ako sa library sa pagsakay sa bisikleta. Karon, kabalo nako magbisikleta. Gikabisado na ako tanang mga libro sa arkitektura para makabuhat og balay gamit ang akong mga kamot. Karon, magbuhat na ko balay gamit ang akong mga kamot. Kini bang mga tawhana mahimong malampuson sa isa ka higayon? Imposible kaayo kini. Kay dili kini usa ka butang nga mabuhat pinaagi lang sa kahibalo. Kinahanglan nimo matun-an ang mga teknik gikan sa ubos hangtod sa adunay takos. Eksperyensyado nga tao isalig kini sa eksperto. Kay kung dili, imposible kaayo kini malampos pinaagi lang sa kahibalo ug bisag sa isa ka higayon lang. Kausara kita manginabuhi, wala kita nasayod sa atong kaugmaon. Walay kahibalo, walay kasinatian bahin sa atong kinabuhi. Apan unsa ka kasigurado nga dili ka mapakyas. Ang Ginoo nga kinsa nagdisenyo sa atong kinabuhi, kabalo na siya tanan bahin sa atua, gikan sa pagkaanak hangtod sa kamatayon. Kinahanglan nato maminaw sa Ginoo kinsa nagdisenyo sa tanang kinabuhi, gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan, ug labaw pa sa atong kahibalo bahin sa kinabuhi. O kinahanglan nato isalig atong kinabuhi sa iyaha. Nahisulat sa Salmo 139:1-4. O Ginoo, gisusi mo ako ug nakaila kagayod kanako. Nasayod ka sa tanan kong gibuhat, nasayod ka sa akong gihuna-huna ug bisag halayo ka. Gisusi mo ako, nagtrabaho man o nagpahulay, nahibalo ka sa tanan kong buhaton. Bisan sa dili pa ako musulti o Ginoo, nasayod ka ng daan sa akong isulti. I studied in the library to ride a bike. I'm going to ride my bike now. I memorized all the architecture books to build a house with my own hands. Now I will make a house with my own hands. Can these people succeed at once? It's probably impossible, because this is not something that knowledge alone can do. You should learn the technique from the ground up with a competent, experienced person or entrusted to an expert. Otherwise, it is impossible to succeed only with knowledge, and even once. We only live once. We don't know anything about our future. No knowledge, no experience about our life. But how can you be sure you won't fail? The God who designed our lives from birth to death already knows everything about us. We must listen to the God who designed every life from inception to end and beyond to learn about our life. And we must entrust our lives to Him. Psalms 139:1-4. O Lord, you have searched me and you know me. You know when I sit and when I rise up. You discern my thoughts from afar. You searched out my path and my lying down and are acquainted with all my ways. Even before a word is on my tongue, behold, O Lord, you know it altogether. 저는 자전거를 타기 위해 도서관에서 공부를 했습니다. 이제 자전거를 탈 겁니다. 저는 제 손으로 집을 지으려고 건축학 책을 다 외웠지요. 이제 제 손으로 집을 지을 겁니다. 과연 이 사람들이 한 번에 성공할 수 있을까요? 아마 불가능할 겁니다. 이런 일은 지식으로만 할 수 있는 일이 아니기 때문이죠. 유능한 경험자와 함께 기초부터 기술을 배우든지 또는 전문가에게 위탁해야 합니다. 그렇지 않고서는 지식만으로, 그것도 단 한 번만에 성공하기는 불가능합니다. 삶은 단 한 번뿐입니다. 우리는 미래에 대해 아는 것이 단 하나도 없습니다. 지식도 없을 뿐더러 경험도 없습니다. 그런데 어떻게 실패하지 않을 거라 자신할 수 있을까요? 태어남에서 죽음까지 우리의 삶을 설계한 하나님은 이미 우리의 모든 것을 알고 계십니다. 우리의 태어남에서 죽음, 그리고 그 이후까지 모든 것을 계획하신 하나님께
삶을 배우기 위해 귀 기울여야 합니다. 그리고 그분께 우리의 삶을 맡겨야 합니다. 시편 139편 1절에서 4절입니다. 야훼여, 주께서 나를 살펴보셨으므로 나를 아시나이다. 주께서 내가 앉고 일어섬을 아시고 멀리서도 나의 생각을 밝히 하시오며 나의 모든 길과 내가 눕는 것을 살펴보셨으므로 나의 모든 행위를 익히 하시오니 야훼여, 내 혀의 말을 알지 못하시는 것이 하나도 없으시니이다. 아멘.